hilin eh. Morning, madong buntag, madong adlaw sa tibok kalibutan, adlaw ngibis na, siga naglangit. Salamat Lord, salamat sa daghang grasya. Dati ko sa tubangan ron kay mamainit ko, mamainit, mamahaw dang, papainit na idang pamahaw na. Kanihang pamahaw na. Kaya nakadamas mamaalits o mabulog ikas kilahan ni Aliana. O haning panitan karon. Taad-taad mi wa maka taad po ko dani wa makakaon kay murag buwan na kapin. Kay nagkuwaos magkugig kuha sa kay hapon kanha na mas siguro mamaali. Maalits. Ano haning panitan. Ano pamaharon, pabulo. Lampas na pag sa kabuan may si pangaan na si Agi katong din ni Serlin. Si may pangaan. Kaya ako po dito, nakapanguha ko dito. Karon kayo ko. Wala kan laging di makalugar. Yan. Kaya pang nasidsak danan. Kaya sa po yung mga ito, di po mamunito ko kauban. Di po banguha. Ang kani kay tagak mong gudi, di mo ni sakon. Kanang ginaminom ko andan ni kanang plain nga ini tubig maligam-gam. Wala lagi liso. Hala. Na din ni liso sa una nang mo lagi liso. Hala, maduzuni paliwat ng liso dani. Nah, sakad-sakad ka dyan namang kaan-kaan, wami kita liso karon pa. Alin liso. Nah, swerte dito ka aso ko dani na liso. Alin itanam, malag di ko kaabot. Malag matag pa nila hapon ako nung magtanam na ay liso lagi sa kabuo. Ba't na hindi mo kaon kayo limahong kuam? Limahong bidya. So ako, okay ko. Sa kabuok. Buntawan nag pamahaw. Mahaw sa duron, kaya lampas na pag-isa kasi mana, tandaan na po itong bayas ang igagaw nga, atong bayabas. Kato na po ko ron. Nagiliso. Wala. Tuwet. Nanay, ganyan lang sa luktan. Nay. Kunay. Nay, giliso ag mabulo. Nay, liso. Ag mabulo ba? Kadugod ang kan di mawang to liso naman day liso. Mabulo na liso? Lako mo re. Yeah. Bulag lisos ka ng kuan. Hagbay.
Maglesos. Tisa. Ha? Hmm? Mana di sudah kok? Katulis niya ginagawa ko wala lagi. Tagaan tag patamnon dito. Kamu ni kamu. Nalapos panda. Ini bukan. Ako nipo ko. Karon? Mundo. Kenapa na ipo? Ini po sa ako. Ang sakit ta. Okay? O yung bilang suman. Namait na ka? Wala mo mainit. Dito na pamahon na. Sa duwan sa tumpang kaya pa ito kung ito kato. Buot mo kabili kaya wala kung ito mamaon. Kuan siguro may kanang kana sugot siguro ni nga patamlon siguro may kay mga mami kay sa pila ka buok namang kandas ni aging buwan wagi mi ka tagliso kalon badid tarang sa ano din lisos mabulo ay matud pang tayo sa tayo magtanom kulog mabulo kay sanga ko no di gani markot daan naman liso dak na murag liso og kanang tisa nga maglisos tisa Diyosan sa hanap po to ang video ganyan kay Des nanay di istorya bago nalaman niya pugang ito da katabang mga bulo di ay umamuntag mandaran ni mga pamahumura kung kamuti Ay, grabing panahon na ron. Dades ni anging adlaw. Dede rin mag-ina ng labay sa bahay na mga isang video des ni Ngagi. Pero ako kaya lagi sa to. Kaya hangip mo na di man mutugan. Kaya lagi pangita na to. Sa programi bola na ko no. Dami bata. Ang tagagluto. Kaya kung ito as-12 sila. Ang kalukay yung tabas ni Danan, si tatay dan to nabara, kaya si tatay tamuludan, hindi nag-ado kawas tayo kay nalagi nagdudan. Gahapong adlaw isura ni Aisa, nakitaan ko ng Aisa po itong budget po dito sa merkado. Wako ni interview pag kuti-kuti nila, wak na kuti-kuti kaya nadil ko, kaya mga news bitaw singon nga na mga mudos maton kanang naman ko tagalan sa tubig ug luto tabo ko spikas bay sa tirig si ali dagto diha na pusud nangadlak pud sila kay makaduda man pud kay naman po ang gitawag sa isang mamang cellphone nga keypad yun nga magpa-rescue ko sila nalibog mo ko magpa-rescue sila naman sila motor gani nga man gidaman nga ni Florami Bolana nami dari sa bahay ni tatay sa Florami Bolana ang pangutana kasi ito yung tawagan ni mo ma'am isa nga kung aning anak to anis Mindanao kubaan ko nga nang yung magtos Mindanao magpa-rescue sila ug asa sila muli o sila mo asa sila kauli aga tong sa kabata aga tong batan ang nang ipangutana og kanang kasi bunganday niin malaman sa kuan naglabong ko din sa una bata pa ko sigug lag din sa una nakakita ako pa ko si Jang si tunog vlog si programi sa bata pa kasi lagi imungan dugaling tugan ni zamay sa to isangan wala makuha isangan mano kana na ko maot tong tabukos bay ang bidaghang padag halos sa to sa kapalisan sila dudan o sa tayo makadudan kuyo ko asa kay ha di aman siguro awa Tawa lagi.
Ano, be? Hi, sa morning. Hi, si Janty ya. Morning, be. Sila ka ron. Salamat ka, wala bibiplop. Wa, Naa. sila pa. Nasud. Wako no. Apa, be? Hay na po ah. Morning, ay. Morning, guys. Manang. Mahatag babulo. Wa, lagi na. Mas napkin, no, boss. Ay, di ay. Senyorita, come with me. Tagpila ni nang. Bansiki lah. Paltik ka ba? Wala ba kasak? 27. Itong istorya. Kuan na, tiwas ng istorya kat lagi yung naay mag-ina na yung nanilong na risbay. Si ay sa paghapon si talagi siya nakitaan ko ni Dja. Naglikay lam ko dito akong patol istorya kay mo lagi na yung mga modus karon labi na nagtawag-tawag si Zag sugot og to akong sa Mindanao manang kubaan ko manang san pag kuan haluoy man gihapon ko magyapon tagaan silang luto makabe ha shampoo ligo na ka Nye. Wala may shampoo. Palmolive naman yan shampoo. Ano magbinutan mo eskwela ha? Yung mamaestra. Eskwela na stiksian. A few moments later. Tegang mga hinay-hay. Tado na ko nakapanglaba. Kaya lain na pang yukanan sa tataod. Hina. Hahaman ron. Buang ka ko yan. Bukan ta happy birthday? Ha? Ah, sige lang. Happy birthday. Duhog, kuya to. Si Gina. Sige. Kuya iri mo. Wa, anja na raman. Mag-rate ang tapunos na na yun. Ibig ko na-rate na. Manday ka. Ibig kayo hilong ko kilid. Anja na lang, salamat lang. Long matutog si Eric to. Aw, kire. CJ, mama mong galigin. Karita sa mong papabi. Siro na. Si nanawagan ko sa. Hi. Nanawagan ka ay? Ha? Happy birthday. Happy birthday, tay. Mareng, happy birthday, Mareng. Mareng, Julie, happy birthday. Uy, dia pa. John. Kagubot. Siya dyan pa imong fan. Birthday la. Imong best friend. Happy birthday. Okay. John, Sa kagubot silang na oh birthday. dili. Nakakitsik-kitsik mo. Happy birthday, nabay. Manok. Uy, dia pisa. Dapat. Kantahin yan lang. Dapat. Happy birthday, Sol. Happy birthday, Santa Maria. Kantahin na yan. 100. Wa pa may kadungog. Pakantasan na eh. Pakantasan lang kagubot. Happy birthday. Santa Maria sa Diyos. Happy birthday to Julie. Ang irokon. Ayan lang. Ginawa niya ito pang medyo. Kagubot ang family house. Ang nagbalik sa lado. Huwag kita sa ulang, te. Mamatang lang na ron. Happy birthday to Julie. Kanta. Kantahin. Happy birthday to Julie. Happy birthday to Julie. Happy birthday to Julie. Happy birthday to Julie. Nagagumot na, orang dito. Si Lipsy ko no. Kapalisin. Happy birthday, John. John. Happy birthday. Happy birthday. Pati nilo, ang birthday. Hindi. Napon. Ang ato ang mga saman to, mga debate, pasensya na ka, John. Pasensya na, wala magtutudo ah. Happy birthday. Happy birthday. Waman to tudua din, waman to gibutang sa kasing-kasing mo to. Muhilat na mo. Happy birthday.
ing na. Greet ka na. Ina ba? Ano ka na siya? Hindi man dyan kabungan. Ako. Kabungan. Ako. Ingaw. Ang manang. Happy birthday, Joel! Nang-ihaw. Gimana eh. Nabaihaw, malukos ko numi. Basta kaya bayabas ni Tisi. Pinedad, 40 na no. Wala ko na edad. Ano? 40. Pinaglood yung kanding na lunga gilap-lapag tiil. 40 na kay Jirap. 40 na ko no? Di ba lang kayo nag 40 Jol? Udda na. Di ba lang kayo nag 40? Sana all 40. 2003. Naman na. Sa piling. Pasensya na naman dyan kas among gihanda ni mo te. Kaya mo kasi among nagkaya. Buwan na rin itlog. Na, nagtapok mi dari. Nagtapok mi. Sa imong birthday. Labi na hilin. Nagkamali. Pwede ko kutsara. Taka magagbaba. Malangga. Ngingiod man. Tinugon na ni